In the home, it is very important to be honest and also grateful. Yes, blended with humility and involvement. And Jesus inside our home, perfect love will be the fruit. Help your family and join us here on Let's Pray Pilipinas. Good morning mga kapaglaom and welcome once again sa atong programa ang Let's Pray Pilipinas. Diin kami makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos sa pag-ampo. Atong hinumduman mga kapaglaom nga sa atong pag-ampo, we are inviting God in our problem. And then, ato siyang gitagaan og access nga makahimo siya sa iyang maka-apply siya sa iyahang solusyon sa atong problema. Uh-huh. Ang ato lang nga dili lang ta magmakuli sa pagtawag kaniya in faith. Amen. Thank you so much, Ma'am Dulce. O sa atong mga televiewers, no, from our local antenna, good morning kaninyong tanandala. Nagalanta sila karon at Channel 25 and also extended sat sa Parasat, no, Channel 17 and also nationwide. Makita kita sa GSAT, Channel 33. Good morning, usab sa akong lula. Nagalanta karon sa Tambolik sa Buanga del Sur. Lula Lena, Lula Febby, thank you for joining us on a daily basis. And also, sa akong uncle sa Cotabato, Uncle Danilo Limana, no? Atong giampo ang padayon ang akong igagaw kay naisakit po siya sa kidney. But we're very blessed kay adunay wellness nga. Dali ra po ang iyang improvement. So, padayon ta sa pag-ampo. And aduna tay quote of the day nga pagabasahan ni Pastor Rudy. Ang atong quote of the day, mga pinalangga ng mga kapaglaom, makita sa Psalms 147, verse 3. He heals the brokenhearted and binds up their wounds. Yes. So, last ni nga hugna sa ato ang topiko for this month, which is very sensitive, no? Mm-hmm. So, for the previous Tuesdays, nahatagan nato og light kung unsaon pag-handle sa gidikanan and also aha ang confidence sa bata ibutang. So, karun nga, last Tuesday of the month, mga kapaglaom, ato sang hisgutan. Aban sa dili pa nato sugdan natong hisgutan. Aduna day tay caller. Yes, go ahead, kapaglaom. Di na nato patag dun. Good morning! Di na to pahawaton. We have Ma'am Angelica Padilla. Ma'am, welcome back to Let's Pray. Dugay na gini siya nga nag... Oh. Naglantaw kada buntag, ikan harana sa Kabuntagon. Mayang buntag niya, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning. Yes. Magpapray over sa katong anak, kang heaven, release. One more. Mag-take siya, let exam. Yes, ma'am. Unsay pangalan sa imong anak, ma'am? Ma'am, Heaven. Golden? One more, ma'am. Haven, ma'am. Haven? Ma'am? Haven ang pangalan sa imong anak, ma'am? Yes, ma'am. Oh, wow. Lamikig pangalan niyang anak, no? So, we'd be asking Pastor Rudy to pray. Ani, no? Have a special prayer sa tanan nga nag-take og let exam. Pagabasahan ganina ko na sa itong page, we have Jomari Tagod Bro, Hanilete, and Arde Rosie, so Celorio, Melanie Alfonso, ta Diwa and Salome, Gemeline Mercado, Jason Joy Salazar, Zenith Castro Berrientos, we also have Presi Olmo, Lizelle Valle Basaya, we have Rosella Narzabal, and also Donna Chris, itong kapaglaom, no?
Ate Donna, we'll be praying with you. We have Lizelle Basig. We also have Daisy May, Gingging, Cherry Rose, and Christine Joy. No? So we'll be asking Pastor to have a general prayer sa tanan nga nagpadala og prayer request sa Let's Pray Pilipinas this weekend. So, duol na gyud. Mga kapaglaom, naamo sa inyo karong mapulianan, mag-ampota, pinasahi nining atong mga magdutudlo na nagapangandam alang sa lit exam. Magdukutas itong mga ulo. Amahan na mong langit nun, tag-iyas, tanang butang, alakip na ang among mainhulaman ng mga kinabuhi. Unas tanang ginong Diyos, dawata kami, nga diin hingpit na pasaylo ang among mga kapakyasan. Aron walay mahimong babag kaning among mga pag-ampo sa balaano ni mga trono. Dili nimo ihikaw ang imong saad nga imuhang ihatag samtang kami magapangayo diha kanimo. Salamat kayo sa imuhang mga saad nga amo karong pangayoon among iklim kay nagkinahanglan kami Ginoos pinasahi gyud nimo nga pagtagad ug pag-amuma labi na gyud sa tanan namo nga mga kapaglaom tanan nga mga professionals nga diin Ginoo nagapangandam alang sa let examination nining umaabot nga weekend karon nga semana. Gibasa ni Ivan ang ilang mga ngalan, busa Ginoo palihog ipakita ang imong paggiya ug pagmando kanila. Ang Jeremias 33 bersikulo 3, kami magatawag kanimo, ikaw magatubag, magapakita dagkong mga butang nga wala namo hibalui. Og sa Matthew City, mangayo kami imong tagaan, mangita magakaplag, manuktok imong pagablihan. Ginoo, bisan unsay among pangayoon pinagis pag-ampo sumala sa Marcos 11:24, tuuha namo nga among nadawat kay di gini mo ni ihikaw. Ginoo, palihog, ipadala ang imong balaan nga espiritu, magamando ug magagiyas tanan imong mga anak nga magakuha nini nga pasulit. Marikul nila ang tanan nilang gitun-an, maansiran ang tanan ng mga questions, unya Ginoo magmalipayon sila sa kalampusan, kay imo mang gisaad, Santiago 1:5, bisan kinsa ang nakulangan sa kaalam, papangayoon din haka nimo, kay ikaw maghahatag sa madagayaon gayod. Salamat ni ining amo karon gipaabot sa balaano ni mga trono. Salamat sa imong pagtagad ni ining among mga pag-ampo, paghatag hingpit ng kasulbaran, aron ang among mga pinalangga nga mga kapaglaom nga magakuha nini examination, magapadayon sa ilang bulaton, magamalipayon nga magaalagad, magaservisyo samtang nagahulat sa kaduol na sa imong pagbalik. Amo kani gitugyan, pinaagi sa mahal nga ngalan sa among manluluwas nga si Ginoong Hesus. Amen and amen. Amen. Thank you, Pastor, for praying. And sa itong mga kapaglaom, you can send your prayer request sa itong Facebook. It's www.facebook.com/letspraypilipinas. And going back sa ito ang discussion ganina, so how do we encourage children who are abused? Mangyud na nila mas maayo i-discuss. Should they hide it by themselves or... angay ba na nila nga naagid sila'y disclosan ana? Mas may taliba itong unahon, kaya naamang yung positive o negative. Unahon na ni negative para sa mga ginikanan. Unsay dili na to angay buhaton. Nga human ana, unsa po atong himuon para kaninga problema, dili magpadayon, makabato ni siya kasulbaran, ang makabataan, magiyahan, unya dili taon sila mawad-an sa paglaom samtang sila nagkinabuhi pa ibabaw niya kalibutan. Diba? Mm-hmm. Kiniabitaw siya nga case ban, dili ni siya basta-basta. Mm-hmm. So, nagkinahanglan gyud ni siya og kanang insakto gyud nga pag-deal ni ini nga problema. Kaya ang ato nga ginabantayan ani, ang atong ginafocusan sa safety, ang kwan is the bata. Yes. Ang bata, no? Nga kinahanglan nga safe siya, unya sakto ang pagka-deal sa iya, ha? So, kinahanglan nga, lagi kay for the child, it is very, katong sa story, no, nga, nawala yun yung sense of focus na out of child. Kaya na ba, mga problems niya, dapat ma-figure out what's wrong with that child. Unya, kung dili po natin maayo pag-cater ang iyahang case, ang opposite, ana, is murikant siya ba? Mm. So, dili na noon siya,
tubag sa imong mga pangutana. Mm. Wala na. Especially, with the LGBT, that's another topic though. Yeah. But handling it properly really makes a big difference. So, may itong giyo ni Pastor, no, let's start with the things nga angay nato i-avoid. So, what are some, Pastor? Okay, niya din hi, mga pinalangga ng mga kapaglaom. Una, ingo din hi, interrogate the child and make suggestions as to what happened. Pa mag-imugid siyang pakigistoryahan, dayon, maghatag kag mga suggestions nga unsa may mahitabo kung kanini ang magapadayon o si imo ang kaugalingon. Dayon, o dili maayo, dayon, dili ta mag-murag kitanin nooy, kitanin na apiktahan kay masyak manintang makibalota. Ingo din hi, act o disgusted or doubtful of the abuse, ak siyak murakag murabitaw kag nabalaka na hadlok unya imo inon ang bata nga mauni ang mahitabo nimo kun dili nato ni siya matagaag pagtagad unya ingon din hi, this may make the child uncomfortable and least likely to talk. Di na noon siya ganahan kay kun imo siya murag ikaw na hinuoy na murag ikaw na hinuoy bay na apektahan, so ayaw gyud, ayaw og himua. So in other words, kalma lang yud ka nga ikaw ang mudil sa bata. Dapat ka magkalma ka. Again, mga kapaglaom, we're talking about when children are being sexually abused or physically abused. Mm-hmm. What the parents, if mag-disclose ang bata, what the parents are not about to do. So, dili interrogate nga, mura na yung police. Mm-hmm. Kay ang bata, they're already afraid nga tuuhan baka sila, or what should they do about this? So, di isla kabalo mo handle. So, if parents themselves are not able to handle this, it's going to be complicated. Yeah. Ma'am Dulce, na sa iyan? Ipakalma lang yun nato ang bata. Let us reassure the child nga. So, this is the, what's this? Yes. The opposite or the dili, the negative? Napaka-idugang, so dapat i-avoid. Sa negative. Okay. So, dapat yun nga kalma lang tanga parents. Unya dayon ang atuang i-assured lang gid ang bata nga nothing will happen basta nga mo kuan lang gid siya. Niya pa din hiyo ato idugang kaning di ginato i-akusar sila nga ha. Ingo din hi, accuse them of lying or try to change their mind or blame the child. Ay di ato na siya, di ato na siya, di ato i-blame, di ato sila murag iduot na hinoon nga mauna ka, mauni. Dayon din hi, sa katapusan, ingo din hi, use words that may frighten the abused child like rape, child abuse, or jail. Munay ato ang idili nila. Munay ato ang ipa-remind nila nga dili gini mao ang angay nga mga ginikanan sa ato ang mga kabataan. Okay, no? Thank you. So, one part lang natong isgutan. Ang second part, karon mga kapaglaom, human aning atong second caller. Yes, go ahead. Mayong buntag, kapaglaom. Magpapera ko magkakitang trabaho. Ah, sa imong trabaho? Magkakitang trabaho. So mag-change na si Sir og work. I think naistorya na ni siya sa ato ang kapaglaom sab, no? Ni Sir Ariel. And would be praying, Sir, atong idugang ang pipila sa Derica Pair request sa Facebook. Akong pagabasaon kay Tohache Tampo, please pray for Between Domingo Carillo na sa stage 4 cancer at si Ryan, pinsan ni Brad, na nag-heart attack lately. We also have Levi Pau. Please pray for Amber sa iyang fast recovery nga na-admit sa Polymedic Plaza. So I'll be praying po sa caller, Pastor. Si Wati Pungin. Gusto siya makakaplag og trabaho kay kinahanglan gyud nga adun na siya trabaho. Ibilin Abis, trabaho gyapon ni siya nga nagapangita siya og trabaho nya makabaton siya. Dayon si Judy Carbac, ulos ni sila nagkinahanglan og mga panrabaho. Okay, what I have here is from Edmar Ramonal. Please pray for Mr. Rogelio Gonzaga. Galisod siya sa iyang paginhawa, ga-oxygen siya karon. Thanks. And then another one from Jacqueline Sarti, tuwa kini karon si Jacqueline sa KSA. Unya dayon magpa-pray siya sa iyang patient nga si Ma'am Malinda. She is having breast cancer. Okay, so mga kapaglaom no, napay dugang diary, but we'll be praying, you know,
after our next round no sa pipila pud nga nag-send sa ato ang live karon. So, to our prayer partners all over Philippines and bisan pa man sa gawas sa Pilipinas, no? Let's join together in prayer and ask God to answer this prayer request. Let's bow. Father in heaven, Lord, we praise you because you have promised to heal the broken heart and also to bind the wounds, Lord, because this is never your plan na masakitan ang imong mga anak. Apan o Dios, nagahatag na kausulban ni aning tanan. So we'd like to join you, Lord, in this goal, aron maulian ang tagsa-tagsa. And we'd like to also lift up to you ang si Between Domingo nga naay stage 4 cancer and also si Ryan Masato nga nag heart attack and also prayer request ni Ma'am Elizabeth nga si Joy nga aduna po'y sakit from Canada ni. Father in heaven, may you be with them, especially kay Ma'am Amber nga naa sa Polymedic Plaza karon. Lord, please grant their request of healing. Nagkalisod sila karon. May your presence be with them. And also, I pray for the nurses and doctors that are taking care of them. Ma figure out yun kung sa real cause sa ilang masakit aron maulian yun sila. And we'd like to also pray for Cel Gamaliel sa Sambuanga, Sibugay. Nga o Diyos, nagahandom siya og trabaho. I pray, Lord, ihatod ni mo siya sa sakto nga trabaho, nga ma-bless siya, dili siya madaot, ug mahatagan og hupay ang iya pong ipanghunahuna nga kinahanglanon nila uban sa iyahang pamilya. This we ask in the name of Jesus Christ. Amahan nga langit nun, aduna kami nagpadala pinagi sa Facebook tungod Ginoo sa ilahang pagpanginahanglan og trabaho. Naghatag ikaw unong kaadlaw nga kami magatrabaho. Usara kaadlaw Ginoo nga among pagpahulay, pagbalaan og pagpamalandong pagsimba kanimo. Busa Ginoo palihog aron kining imong mga pinilangga nga makanakan, si Wati Pongin, si Evelyn Abis, hatagi sila Ginoong Diyos nga makabaton sila og ilang panginabuhian aron ang trabaho ng ilahang mahimo Ginoo makatabang usab pagpadali og pagsuporta sa imong buluhaton samtang nagakahduol na kami nga imong kwaon ini nga kalibutan. Ginoo, ani usab si Judy Carbac, paliho Ginoo ang iyaha karon nga employer nga unta mahatag na ang iyahang sahod Ginoo kay ilang gikinahanglan sa matag adlaw nilang pagpanginabuhi. Salamat kayo nga kaning amo gipaabot kanimo mga trabaho nga gipanginahanglan, imo gyud ipial ngadto sa matag usa alang sa ilahang pagpaabot ug pagsunod ya kanimong matinumanon. Sa ngalan ni Jesus, amo kani gipangayo. Sa pagpadayon Ginoo, salamat kaayo sa maayo nga panahon, labaw na gayud pod sa hangin nga among ginaginhawa sa matag adlaw nga imong gitugot kanamo. Apan adunay mga kapaglaom namo nagkinahanglan og hangin Ginoo. Tungod kay dili na nila makuha or madawat ang hangin nga imong gihatag, mao nga naggamit na lang sila og oxygen. Sa pinasahi nagaampo kami kang Rogelio Gonzaga. Nasayod ka Ginoo kung asa siya karon. Paliho Ginoo, ihatag kaniya ang iyang pagpanginahanglan nga mawala na ang oksigen nga iya karon nga gimintinar kundili ang hangin nga imong gihatag sa matag usa kanamo iya pod nga matagamtaman. Sa pagpadayon si Jacqueline Sarte nagaampo or nagapaampo sa iya nga pasyente dito sa Kingdom of Saudi Arabia. Usa siya ka nurse Ginoo og nagahangyo siya nga ang iyang pasyente nga si Ma'am Malinda nga naga dunay breast cancer karong panahuna, hinaot Ginoo nga maulian kini aron matagamtaman niya, maeksperyensyahan niya ang imong kaayo ingon nga usa sa iyahang mga inanak. Tabangi siya, bisitay siya karon Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise Thank God. You so much. No, so mubo na po datong oras. So atong hisgutan gyud og unsay katong angay na pangbuhaton sa atong mga ginikanan, especially kaning generation na mo karon nagtaas gyud ang rate with these cases.
Okay, mga ginikanan, ania ang angay na to buhaton. Kun pananglitan dunay sakop sa pamilya nga nabiktima sa child abuse. Og bisan pa gani tingali atong mga kapaglaom, kapamilya, kapuso. Una ingo dinhi, remain calm and reassure the child. They did nothing wrong. It is not their fault and they will not be punished. Ipas-imo gina siyang, imong ipakalma. Ayaw siya hadluka, ayaw hulgaa. Dayon, ikaduha ingo dinhi, reassure the child. You believe them and that you are glad they told you about the problem. And then, ikatulo, offer comfort till the child, you will help them. Nagkinahanglan sila og pag-agak, pag-amuma, pagtagad, tagaig kasiguruhan na ingon nga ginikanan, ingon nga tigtambag, nagapaluyo o nag-andam ka, makig-unong, makigtabang sa kaayuhan sa mga kabataan. So, naagyo'y comfort nga mapasinati ang ginikan. Unsa kay impact sa bata kung ang ginikanan no ing ana iyang ma-follow nga makagain nga pamaagi comfort yes the moment oh nagi siya assurance nga ang mga ginikanan naagyod sa iyang side. So makasulti gyud siya og unsa gyud na ang tinuod yod nga kuan man siya van kana mang confident naman siya nga ang ginikanan naagyod naglaban gyud sa iya. So there is healing sa bata. No, I remember with one of our guests before, I think it was 2 years ago with Mom Verna nga. She also experienced this. The moment nga na-open up niya sa ilahang family, una siyang mama and then siyang papa, gigakos jud siya diretso siyang papa. And ginan siya, it's not your fault. It's not your fault. And of course, no, kay ang kaway manggood, mag-tribe po na siya ayo sa mind sa bata. But with the support of the family, nga malikayan ba nga mausab pa, and malikayan nga ang bata jud ma-feel yun niya nga safe po siya. And mga kapaglaom, no, gamay lang jud ito higayon, magdugang ta sa uban nga prayer request nga naa sa atwa diari. Magabasa ko, yes, isa lang daw. We have... Janice, I'd like to read this. Janice Avenido, request ko pag-ampo sa among higala nga Buddhist diri sa Thailand tungod kay ang iyang igsuon ni pahulay na tungod sa accident. Sorry kaayo ma'am for this. Muangkot ilang apelido iyang puusab na ko ang akong ginikanan diha sa Don Carlos Bukidnon, Mr. and Mrs. Lonsaga og in-laws dito sa Coronadal Cotabato, Mrs. Avenido nga unta sila. Panalipdan kanunay og hatagan og maayong panglawas. Would be reading some of this after na lang no sa atong program. Mubuna gyud pastor. Liya makabuhay abalye, kinahanglan siya og lig-on nga pagtuo tungod sa mga problema. Si Mikmik Damdaman og si Francisco Arabes, pagtuo ay lang kinahanglan nga makasugakod sila sa mga problema. Okay, si Levi Pau nagaingon siya dinhi, please pray for Amber for her fast healing sa iyang fever. So, matod pong iyang po karon. Okay, so let's join again in prayer. Alang ani atong mga kapaglaom na nanginahanglan gyud sa tabang sa Ginoo. Father in heaven, we'd like to pray for Muangkot family in Thailand, though they're Buddhist, Lord. But we know that you can reach to their hearts in this time. They need your comfort, Lord. Beyond understanding of what happened, na aksidente ang ilahang kapamilya. And we pray, Lord, nga mabati gihapon nila ang imong gugma nga takos, kauban sa ilahang mga higala ug pamilya, nga sila maghatag og kusog sa matag usa sa pagsuporta. And we'd like to also pray sa pamilya ni Ma'am Janice sa iyang mga papa nga nasa Don Carlos o sa iyang in-laws nga naapod sa Cotabato, ang Avenido family. Lord, be with them because it is really with your presence in our home that we gain peace and we gain everything, Lord. And not this world na maghatag sa amo usay og daghang problema, but would renew us completely nga ang among relationship diha sa imuha walay kapal. Og, O Diyos, nagasalig kami ng
nga bahaton ni namo uban sa imuang kusog lamang. This we ask in the name of Jesus Christ. Amen. Among idugang Ginoo kaninga mga ngalan, siliya makabuhay abali iyang mga anak Ginoo nga nga luya sa pangalagad, painumdumi ug dasiga sila. Si Mikmik Pads sa Daman, Kingdom of Saudi Arabia. Naunta iyang amo Ginoo makasabot sa iyang bana nga tagaan siya og kagayunan sa pagsimba. Si Lani Francisco Yap Arabis, iyang igsuon Ginoo nga mubalik naunta sa pag-alagad, og si Yunis Mata, iyang bana. Paliho Ginoo mintras ang kaluwasan abirto pa, balaang espiritu gamhi kining imo mga pinlangga nga mga anak aron makaalagad silang madasigon malipayon nganha ragayod kanimo. Amo kaning gitugyan, pinagi sa imong mahal nga ngalan. Amen. Nining kabuntagon Ginoo, palihog ayaw kalimti si Amber. Aduna siya'y hilanat karon. Gusto niya Ginoo nga maayo na gyud siya aron makaserbisyo siya at padayon kanimo. So palihog, hikapa siya nining kabuntagon sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Yes, I'd like to greet Ma'am Kulen, Awiches Kerr. We also have Savitom. Thank you, Pastor, for the overall prayer sa tanan nga let candidates. And also, Sir Yannick Skemko, Ma'am Yassi, Ma'am Janice, watching from Thailand, Gildo Dungkas, Regine Tauto, hi Reg, akong classmate. And we also have Geldo Dungkas, watching from Kuala Lumpur, Malaysia. Ma'am Jen Han, we'll be reading your prayer request later. Si Sir Bob in USA, watching also. And we have Eunice Mata of California and ubay-ubay pa, no? Thank you so much, mga kapaglaom, for joining with us. Any last words? Kayo mo buon lang yun atong panahon. Pastor. Mga kapaglaom, maginikanan, magkinaunsa ang kalibutan, ang anak-anak yun na to. Muabot ang mga panghitabo, nga diin, wa na to pamalandunga, hinumdumi ang positibo na angay ni mong himuon o labaw tanan, dala sa bakan sa Ginoo. Pinaagis imong pag-ampo, bunta, gabi, 777 initiative, walay imposible kung atong idangup o atong itugyan ang tanan diha sa tuang manluluwas nga si Ginoo Jesus. Wow, love me, kayo. Ma'am Dulce, basig na kaidugang. Ang ako lang idugang ban yes, is, parents, please, love your children. Take care of them. Wow! Murag yung Ginoo, no? Magkinaunsa gani yun na. Pubunal yun na nga naigug ma. Thank you so much. And also, sa ato mga volunteers today, we have John D, Kevin, and Satanan, no? And, ugma na sa Barana sa Kabuntagon at 6:30, only here on Let's Pray Pilipinas, where you don't have to pray alone. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Presenting a new edition of Dynamic Living. Dynamic Living in Manila, starting August 29, featuring guests from UP Manila, the Philippine Council for Health Research and Development, the Natasha Goldmore Foundation, the Most Outstanding Physician 2015 to 2016, and many more. Dynamic Living in Manila for the total you. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.